Aprobado na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagpatuman sa 50 pesos matag kilo nga price cap sa imported well milled rice isip lakang aron mapaubos ang presyo sa bugas sa merkado ug maprotektahan ang mga konsumidor. Matod ni Marcos, magpagawas dayon siya og executive order aron formal nga mapatuman ang price cap sa hinanaling panahon. Pag tumaas kasi ang presyo ng langis, sumusunod ang presyo ng pagkain. Yun ang ayaw naming mangyari. Nagrekomenda ng National Price Coordinating Council na price cap na 50 pesos bawat kilo sa imported na well-milled rice. Mas gipalapdan sab sa presidente ang 20 pesos nga rice program. Adunay 627 20 pesos bigas centers sa tibuok nasud. Ito ay naging mas malawak dahil dati ang aming pinoprovide sa 20 pesos rice ay 600 tons. Ay ngayon umakyat na sa 2,000 tons dahil tumaas ang demand. Gisiguro usab ni Marcos nga magpabiling anaa sa suggested retail price kun SRP ang presyo sa mga nagunang palaliton sa nasud, samtang ginatiwas ang implementasyon sa price cap. Sa ngayon, ang presyo ng basic necessities at prime commodities ay nananatiling nasa suggested retail price levels. Kasama na dito ang bigas. Dunasay natagana nga fuel subsidy alang sa kapin 40,000 ka mag-uuma, lakip ang pagtunol og fuel cards o vouchers aron makatabang sa ilang galastuhon sa produksyon. Tingwa sa lakang sa Malacañang nga mapadayon ang barato nga pagkaon, kuryente ug pamasahe, luyusan na sinating krisis nga epekto sa pag-usbaw sa presyo sa petrolyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.